Sa atong nadungog nga ebanghelyo, makaingon gyud ta nga mahimuot gyud ang Ginoo sa mga tawo nga mapasalamaton. O kita karon naata karon dinhi ning Santos nga Misa, nga ang Santos nga Misa gikan kana sa pulong nga Eucharisto, no? Greek word nga Eucharisto, which means to give thanks, pagpasalamat. So muna kita karon dinhi aron sa pagpasalamat sa Ginoo. O unsa man gyud number 1 natong pasalamatan sa Ginoo? Daghan tag yung pasalamatan, daghan magitag mga rason, no? Ang pasalamat sa Ginoo. Ang number 1, mao gyud ang atoang kinabuhi, no? Ang atong kinabuhi. Pero kano sa man ta magpasalamat sa atong kinabuhi, be? Kano sa man gyud ta nga klaro nga magpasalamat? Panahon sa atong birthday. Tinuod dili. So sa atong birthday rita mo ginhawa. Other days di ay dili. So mas maayo gyud na kada adlaw sa atong kinabuhi, no? Oportunidad gyud sa pagpasalamat sa Ginoo. O kining pagpasalamat sa Ginoo mao kini ang pagpadayag sa atong pagtuo nga ang tanan gikan sa Ginoo. Ang tanang kaayo nato gikan gayud sa Ginoo. Ug mao kana nga wala gyud puwas ang atoang pagpasalamat. Pero kini pagpasalamat dili ra taman sa simbahan. Dili ra taman sa pagampo o pagdayeg sa Dios. Ang pagpasalamat matranslate usab kini sa atoang pagpaambit sa panalangin nga gihatag sa Dios kanato. So gikan sa usa ka pasalamaton nga kasing-kasing ngadto sa usa ka manggihatagon nga kasing-kasing. Because a grateful heart is a generous heart. Mao kana nga diha sa pagpasalamat, no? Pagsimba, pagdayeg kaniya sa mga panalangin nga atong nadawat, muuli kita uban sa pagpaambit sa atong kalipay, sa atong kasing-kasing nga pasalamaton ngadto sa mas pinakalabing ubos nato. Ngadto sa mga silingan, dili lang siguro ang mapaambit nato ang material ng mga butang. Pwede po na nga ato ang panahon sa atong silingan nga adunay problema sa pagpamati kaniya, no? Kapoy binamamati pud problema. So kana act of love, act of compassion or act of kindness. Kumakaha ang atong pagtagad, imong silingan, imong tagdon. O kana siya, no? Importante po na kayo. O unsay matabang nato nga mga material. Kabahin ka na sa pagpaambit sa unsay maayo nga naa ka nato. Itong bata pa ko, ako mahinumduman gayod dito sa amuang, ay doon na to kung na-share na ako ninyo, kato sa amuang kalye, doon na sila ay kanang adunahan, no? May kaya nga pamilya, na mo siya giisip, girespetuan po na mo, tungod kay maayo po ang ilahang pagtagad, ilabi na namo ng mga kabus. So, kay naman sila furniture. O kada Domingo musimba gyud sila. Pagpasalamat gyud sila sa Ginoo, no? Kay maayo man ang abot sa ilang paginabuhian. Pero dili lang kana tama ang ilang pagpasalamat. Kay sa panahon nga dunay birthdays lang pamiyembros pamilya, kamitan ng mga silingan dito, no? Imbitaron. Dito bagali maglantaw og TV sa ilaha kay sila ra may na-TV. Naay maglalis pud mga silingan, sila po'y mumidjate, no? O panahon sa Pasko, mag-organize sila og mga parlor games.
Panghatag og gifts o panahon sa piyesta, ilang ipaambit ang ilahang panalangin sa amua. Ug butoy mahinumduman gyud nako, no, hantud karon. Unang, no, one time nakaadto ko sa ilaha, sila lang yung duha sa balay, kay mga idara naman sila. Dayon nagpasalamat ko, no, kay gratitude is the memory of the heart. Nalipay po sila nga, nalipay ko, nakita nila, nalipay po sila. Ingon tong babae nga, salamat kay nahinumdum pa kanamo. Nahinumdum pa kanamo. Kay mo gid ako mahinumduman ang nindot kayo nga memories. Ang ilahag yun, maayo kayo nga gawi. Kadiha human sa pagsimba, andam sila mupaambit sa unsay anaa kanila. Unsay maayo nga naa kanila ngadto sa pinakalabing ubos. Sumuka na mga igsuon, ang atong pagpasalamat sa Ginoo, ilabi na sa pinaka-basic kayo nga naa kanato, ang kinabuhi, no? Ang kinabuhi. O kining kinabuhi, diha sa kasing-kasing ang pasalamaton o malipayon, maghatod ka nato sa acts of compassion, acts of kindness, aron kumplito ang atong pagpasalamat sa Dios. Tinang atong kalipay, mabati usab sa panimalay, sa pinakalabing ubos na itong mga igsuon, o magpabilin kini sa ilang kasing-kasing o gunahuna. Ug mao ka na siya gayoy kumplito nga pagpasalamat sa Dios. Kasing-kasing nga pasalamaton nga maghatod sa kasing-kasing nga manggihatagon. Because a grateful heart is a generous